mga binati o minahal ko matalon. Okay. Manig ato ang Christmas decor diri sa lungsod sa Matalong, guys. Okay. Ayaw ninyo si Piata ang pagbisita sa ato ang Christmas decor diri sa Matalom, Leyte, Philippines. The Elegant Charot mura pog tinuod ni manig ato ang Christmas decor kung diin nag-celebrate kita sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. Okay? Ang importante ni guys nga nag-celebrate ang Pasko di ay mao'y panahon sa paghinatagay, pag pinasaylo ay unya kanang paghatag og mga pineskuhan sa kabataan diri sa lungsod sa Matalom. Okay? Atong suruyon kung diin nagpakatawo ang atong Ginoo. Okay, mo ni guys. Okay, mo ni ato ang Christmas decor, guys. Okay, mura guan. Ko mang hinaot nga atong suruyon ang Matalom Christmas decor, guys. Okay. Na guys na elegant ka din. Okay. Okay, mo ni ato ang kon. Unya amo ta sa bilin, guys. Okay. Mo ni ato ang complete di ba din complete basin na paniipuno diri sa tuang kon monig Christmas decor diri sa tong lungsod, guys. Okay. Okay, atong suruyon, guys, kung diin unya katong ganahan usuroy sa ato ang Christmas decor diri sa tong lungsod, guys. Welcome tanan nga musuroy diri unya guys. Mo ni ato ang kahimtang sa ato ang Matalom Municipal Plaza. Katong ganahan musuroy welcome tanan niya inig suroy in this plaza, guys. Ato lamang apilo ng ato ang Matalom Biwok. Okay, sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome tanan nga mo invest og negosyo diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginhanglan og mga investor nga ganahan magnegosyo diri sa mong lungsod. So guys, man guys ang ato ang Christmas decor. Katong sa pa kasuroy, welcome mong tanan nga mobisita sa moang murag Christmas attraction diri sa lungsod sa Mata. Ako mang hinaot nga ato gayong suruyon ang Pasko sa lungsod sa Matalom, Leyte, Philippines. Okay, iko pipi mao ni kahimtang sa ato ang Matalom Municipal Plaza. Good luck o God bless sa ato tanan. Mao ni ang iko pipi live dari sa Municipal Plaza, guys. Itong bilin ni guys, itong bilin. Okay. Ako mang hinaot nga mukuan ta, guys, sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome tanan nga mo invest og business diri sa mulungsod. Ang lungsod sa Matalom jud, guys, nanginahanglan og mga investor nga ganahan magnegosyo diri sa mulungsod. Ako mang hinaot nga daghang mosanong daghang magnegosyo diri sa mulungsod. Okay, mo nagpakatao sa ato ang Ginoo, guys. Mo ni tong bilin ni katong ganahan musuroy, welcome ang tanan nga musuroy og mobisita sa Pasko